Maayong gabi kanyang tanan mga kaigsuonan. Aniaw na usab kita karon sa ato ang sinimana o tulumanon nato nga programa kining atong gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Nga atoan na pod ni nga naandan nga atoa man gyud nga basahon ang ikanapulog unom nga Domingo kay mao man ang ebanghelyo og mapuhon. So, muna nga atong basahon una ang ebanghelyo para sa tuwa nga pamalandong. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaw ni ka o Ginoo. Namalik ang mga apostoles o nakikita sila kang Hesus ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo o natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli, pagpangabot o pagpanlakaw. Tungod ni Jesus ug ang iyang mga tinun-an, wala na higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Mangadto kita sa dapit nga awaaw, aron makapahulay kamog jutay. Busa nanakay sila sa sakayan o nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghan ang mga tawo nga nakakita sa ilang pagbiya o nailhan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan og nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus og sa iyahang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan o naluoy siya pag-ayo kanila. Kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay o gitudluan niya sila og daghang mga butang. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, kumusta naman kamo? So, manghinaot ko nga maayo ang dagan sa atong kinabuhi. Mga katikista, kumusta naman kamo? So, again and again, manghinaot ko nga maayo ang dagan sa atong kinabuhi. O kaninyo usab nga mga kaigsuonan nato nga nagsunod dinhi ato nga pamalandong sa ebanghelyo. And then para sa ato nga pamalandong magkuha tag duha ka mga punto gikan sa ebanghelyo nga mo'y atong basihan sa ato ang pamalandong ining ikanapulog unom nga Domingo sulod sa tuig. So narita una nga punto nga ato ang matawag nato og pamalandungan kining nakita ni Jesus to gikan man iya mga tinun-an sa misyon iya man to gipadalag tinagurha unya mibalik and then nakita ni Jesus nga lapoy gipangkapoy sa ilaha nga pagsangyaw sa maayong balita. Ug unya miingon siya sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamong jutay. Si Kristo di siya mosugot yun di ay kanang wa tay pahuway. Kanang trabaho, wala na lang puntay muhunong sad. Apan
Kung magiskot gani og awaaw, nagisgot na siya og lugar nga diin makahimo sa pag-ampo. Communion with the Lord. Nindot sad kaayo ako ning nahatag mga katikista, ako ning nahatag usab nga pamalandong ninyo, dili ba ang creation story nga atong mabasa sa libro sa Genesis? Human gibuhat sa Dios ang tao nga mao ang katapusan niyang gihimo. Ang creation story mingon, God rested. May numdum pa ko sa ako ang professor sa seminaryo mingon, God rested. Wa na magpasabot nga ang Ginoo gikapoy. Wa na magpasabot nga ang Ginoo mihunong, mipahuway. God rested. Matud pa sa akong maestro sa seminaryo. The message is for us na mga tao. Rest is to have time with the Lord. Holy day for the Lord para sa Ginoo. Time nga muhunong ta unsa ang ato ang mga adlaw-adlaw kinabuhi. And then makig-uban ta sa Ginoo nga maoy tuburan sa kalig-on, maoy tuburan sa kadasig aron ma-re-energize ta. Nato nga mga Katoliko, ang atuang nga adlaw nga igpapahulay mauman ang Domingo. Doon natay mga rason ngano nga Domingo ang atong adlaw nga igpapahulay. Dili ba sa Domingo nahitabo ang pagkabanhaw ni Kristo? Sa Domingo usab nahitabo ang pagkunsad sa Espiritu Santo nga mausab ang nahimugso ang atua usab nga simbahan. So, ang point niya mao, na bis ang atoang simbahan, nagahin gayud o rests from work, rests from whatever na atoang buluhaton sa kalibutan. Maumitaw na nga sa panahon sa Domingo, gidapit kita sa simbahan. Ug usa gayud kana kasugo sa simbahan diha sa pagsimba. Stop from busy work. Have time for the Lord. Let us have communion with the Lord through prayer. Rests. Ang Ebanghelyo nagisgot og kamingawan. Mao na nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga matawag na to makadungog ta nga mga kaigsuonan too busy kono nga usahay waday panahon sa pagsimba o pag-ampo. Too busy kono nga usahay malimot ta nga dunay mga butang baya gyud nga para sa Ginoo. Basin unya hinuon nga tungod sa ato ang kabisi muingon para sa mga anak, and then tungod sa pagkabisi, wala na'y time hinuon para sa mga anak. Unsaon man ang kwarta kung para sa mga anak,
kung layo ka sa imong pamilya, and then nagkatibulaag na no na imong pamilya, kay you don't have time with them, quality time, dili ba? Ang quality time para sa pamilya, nindot kaayo nga ang tibuok pamilya mugahin, magkuyog sa pagsimba, pag-ampo. That's quality time. Rests, pahuway, and spend quality time with the Lord together with your family. Mag-unsa man ang daghang kwarta na katibulaag ang pamilya, what for? Dili ba mga kaigsuonan? Mag-unsa man na ang imong daghang kwarta na tungod sa imong kabisi, mo resulta ba yun na sa atong health? Mo resulta ba yun na? So, maubitaw na kanang sakyanan, dili biya pod maayo kung long drive nga dili na lang pod nimo pahunungon ang sakyanan. Kay mo explode baya pod ang ligid. Di. Maubitaw na sa gawas doon na rest area, pahuway sa driver, pahuway usab sa sakyanan. Otherwise, mo explode unya ang ligid, di mga pagan ang tanan. Rests, pahuway. Pero ang ato ang ebanghelyo mingon, nakita niya ang mga tinun-an niya nga iyang gipadala sa misyon sa tinagura na hagard na kaayo tingali ang dagway. Gikan pagod sa misyon ay iyang nakita si Kristo very sensitive. Nakapoy kaayo ang mga dagway o ang ilahang. Muna mingon siya, manlakaw kita, mangadto kita sa kamingawan, aron kita makapahuway. Dili pa mga kaigsuonan? So, mauni ang nindot sad nato kay usahay madata sa pressures sa kalibutan o sa katilingban. To that extent, now we don't have time to rest. To that extent, now we cannot have time with the Lord. And then, mapagan pa yun ang quality time sa pamilya. Apan nindot sa kaayo sa katanan, kay si Kristo, pag-abot nila dito sa tampi, dito ang mga tao, ikaduha nga punto. And then, ang purpose biya ni Kristo, iyang gidala ang iyang mga tinunan aron makapaway. Apan pagtanaw niya, dagang kay mga tao dito, nga nagtanaw siya, naluoy siya sa mga tao. Ug ang ebanghelyo mingon, sama o wala sila'y, sama sila mga karnero na walay magbalantay. So sa ikaduha usab nga punto sa atong ebanghelyo, giulagway usab na si Kristo puno sa kaluoy sa mga panginahanglan sa katawhan. Og sa mausab nga punto sa ebanghelyo, gihulagway usab ang iyang pagkamaayo nga magbalantay sa karnero nga mao kita. He's a good shepherd. Naluoy siya nga nagtanaw. Naluoy siya nga naminaw sa mga tao nga nagyango-ngo sa pagsulti sa ilang tagsa-tagsa ka mga panginahanglan. Nga tungod ni ini, matod pa sa ebanghelyo, gitudluan ni Kristo ang mga tao o daghan nga pagtulunan. He is a good shepherd. Maubitaw nga sa miaging semana kaninyo nga
kada adlaw nga nagsimba, I'm sure nakadungog mo ni adtong ebanghelyo nga miingon, kinsa kadtong gikapoy duol kamo kanako and learn from me, for I am gentle and humble of heart. Dili ba? Nakadungog mo ni ana? Duol ako. Ayaw pagduha-duha. Ayaw pagpanagana. Learn from me. I am gentle and humble of heart. Being gentle and humble of heart, puno sa kaluoy ang maong kasing-kasing. Puno sa gugma ang maong kasing-kasing. Puno sa pagpangalagad ang maong kasing-kasing. Ug manggiluy-on ang maong kasing-kasing. Ug mausab ka na ang kasing-kasing ni Kristo. Ug matod pa sa atong ebanghelyo, naluoy siya. Kay sama sila sa mga karnero na walay magbalantay. Mauni nga daghan kaayo kita og mapamalandungan sa atong kinabuhi. Dili kita biyaan sa Dios. Pasalig na niya. Dili kita isalikway sa Dios. Dili kita tulisokon sa Dios tungod sa ato ang mga sala nga nabuhat. Ug dili kita talikdan sa Dios tungod sa pagkagahi natong ulo. Nga bisan kung gitunluan, gisultihan na daan kita, unsay ang ayan natong buhaton. Apan nagmakanunayon ngayon kita sa pagtuman sa ato ang gusto bisag sayop. Mauna, dili kita talikdan sa Dios. God remains loving and faithful and forgiving to all of us. Puno siya sa kaluoy. Ug mao kini ang giportray sa ato ang ebanghelyo karon. Kining ikanapulong unom nga Domingo sulod sa tuig. Mauna nga let us have time with the Lord. So, sa mga coordinators nato, nga mga sa atong mga katikista, so, sa miaging Merkules o nga sa Huwebes, nangadto ta sa beach resort sa Cortes family being our hosts. Kay naghimo ta sa tuang pamalandong. Rests with the Lord. Dili ba? Nindot ang mao nga kasinatian. Nagkabanding pa ta, na-re-energize ta, and then napalig-on pa nato ang ato ang council, labi na kay na mga bagong nasulod, kay tungod sa mga reshuffling karon sa mga assignments, sa mga madre, apan quality time. Rest with the Lord. Ya, nakahatag pa kong input ninyo, banding pa ta sa absent, nindot.
Di ba? That's what we have experienced. Mauni nga ang Ginoo sa Ebanghelyo ayaw palabi sa trabaho. Ayaw patanan. Nagaigi gayon panahon oras ang Ginoo. Rest day. Number 2, ayaw kabalaka sa mga butang sa kalibutan. Kay si Kristo ang atong Ginoo is a good shepherd. Puno sa kaluoy, puno sa gugma, and He is also generous to us. Ato na yung pamalanungan, ini ikanapulugunom nga Domingo sulod sa tuig. Namudapit ko kaninyo sa makausapa sa pag-uban ka nako sa pag-ampo sa mga masakiton at mga kaigsuonan. Amo lang itong amahan ayuha sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit ang among mga kaigsuonan nga mga masakiton. Amo sa api sa pag-ampo nagatiman kanila. Guys sila o taas-taas nga pasensya, may gugmaon nga pag-alagad sa mga masakiton. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, ani lang sa takutob. And then magkita ta sunod na pod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Nya kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nag-uban kaninyo nining atong programa Pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo magpanalangin kanunay kaninyong tanan.